tourism, potentials, power, og mga malls o mga ports, maugod na yung guwapo na i-improve sa ilang lugar sa mo na yung makapagtataas sa income, no? Kita. So, kinanglan yun na mangita ka o mga butang o mga ideas na kini matuma, no? O niya, sa pagkibalo na ko, na dihay mga economic zone na plano sa una si Congressman Yap, dito wala pa siya mag-gobernador. Nalipay ko atong panahuna, na dugay-dugay mo ito. Mga nakita na ko ito, mga katupang iyan pagka-Congressman. Wala pa kahibaw kung kung siya nahitabo, pero ang akong lungsod, majority lang ang taong akong SB, baog yun ay akong giuna kung ako ang top priority. Maginahot ko nga sunod nga term ako o majority na ang akong sanguni ang bayan, ako ginauna ko at panganduy na o angay din na panganduy yun sa usa ka local government unit pareho sa haga. Yes, Atty. Handel. Yes, Jacob, no. So, sa information nga inong nakuha, almost ang tanan ng mga tungbusista na ito sa Tuluta District sa Bohol na ay plano ang mudiso o economic zone sa ilang tagsa-tagsa sa distrito. Mao ba? Wala ko masayod o ikana plano ba sa tanan mga distrito, pero sa tanaw na ko, mo na logical nga approach. O niya, akong nadunggan karumbag o nga doon ay doon na usab na plano ang atong congressman Aris sa 2nd District o niya murag itutunan na murag sayang. Tingali uwang lang na sa pagsasabot kay o na kanabuta na ipangandoy sa usa ka congressman baya tinanda baya Diyos ang usa ka distrito o usa ka progreso ng lugar, no? Kay makagenerate yun na o income, maka-generate o trabaho, maka-generate o daghanta. Mao siguro usab na nakita ko na ko na ang iya karong pangandoy na mahibong gobernador, baya nakita na to na ang iya usab na priority mao ang power, na dugay na kayo ng pangandoy po sa local government unit ng Bohol, sa province of Bohol, wapag yun na mahina yun. So, logical tayo na direksyon sa iyang nasa local government, no? O labi na, nga kini, kinanglanod yun, sa yun ay kamaayong condition na kumbasihan na magbatang o mabutang o usag ka economic zone kay naging makahatan mo dyan yung progreso at ang handel. Naisulutan, isa po nga nang naisulutan na ito ni siya na yung Joseph Tai, na ay mga sektor na ng express o kabalata na ining plano ni Congressman Aumentado na magpahimutan o economic zone. Ila din na nga ang iyang plano na napasa na ginda ang House Bill o niya murag, coming into reality na. Unsay, sa imong tanaw as local chief executive, what is the best way to handle o naay mga sectors or grupo na naapoy mga tabalata o kahingawa kung naay itukod na economic zone? Kaya mga panahon na ang pangagpas pag-unahuna sa mga tao na hinaman kay well-informed ang tax. Kung kininahitabo ka ron, kung niya, mo nagisinggit sa usa ka sector na nahi, I am sure, pabuliti ka na because dili ka ron ang panahon na isgutan manggali or babagan manggali. Ugo na may pagbabag sa dagko ng mga plano, labi na ang atong 2nd District, no? Nga doon na kayo sila sa Cebu, no? O yan, guwapo ba yan na nga alternate
observative, no, nga lugar nga naa diha ang usa ka economic zone. Kung kayo, usay nga danang illogical kayo, nga karon isingit niya muingon pagyod nga babagan, kaya huwag nga ay mababag niya, huwag dili sila gusto, o mag-gobernador na si Governor Arasumitano, dadadiresag na, kay kanahan may diresag na, because I'm sure the people of Hagna will welcome this kind of development. And speaking of Agna, Mayor Joseph, in connection sa economic zone of that power, di ating imong nahisgutan na very good combination. Palihog unsa itong imong, kagay ko naggaman detalye kat imong plano sabahin sa power pod sa Agna. Ang tinuod, tunog yun kay ang Agna doon ay what's worth of. No, pantalan. So, kini, gitwi pag yun sa Mindanao. No? Unya, makomplement po ni gikan sa Leyte or sa ingon ng galing sa Cebu. No? So, daghan kayo sa dakusin potential sa iyong pagka-port area. Now, sa ako yung nakita, pareho sa ubang mga lugar, namigyan ang tayo, labi na kay ang growth and development sa Hagna pataas, naagid unta siya ay Osaka Economic Zone. Kini Economic Zone ang update tayo sa among lungsod sa Hagna. Grabe, with the 40,000 Hagna anons, ang akong mahatag na opportunity, dili na sa Hagna anons, kundi sa tibok Bohol, kay mo generate ng yun ngayong job, dako kayo. Pero, siyempre, sa atong pagunahon daw, sabi ana, nga makabutang tawag Economic Zone, ato usab kining preparahan o mga infrastructure pareho sa power and water. Mao bitaw nga sa pagkakaroon, happy me na sa Hagna, masulbad na namo ang problema sa tubig tungod kay kung makapasar kami, gamay na lang ang panahon, kaya naa naman din sa final validation, muabot ang 211 million na grant sa tubig. Buingo, wapo na ka na para sa economic zone, kay siyempre ningod yun ang mga investors. Very good. Because Hagna, you have water and hindi lang good water, healthy water, barato pag yun nga tubig. So, ang next nga pangayon nila o pangayon yun nila, what is your power? With the present situation that we have, we're in, kalingaw ta mo blackout, kalingaw ta mabiklima. Kung doon ay mga kalamidad, lisag kita sa una, lihat ay bagyo, dahil mga bagyo, brown out. Lihat ay mga linog, brown out. Kung ang bagyo, basi tuwa sa Leyte, tuwa sa Cebu, brown out. Gano'n lang, we are too different. And this is the reason why nanitamot ang province of Bohol. You know, it remains a failure. Pero dahil hangtod karon wa pa man. So, na ay huwag natin kay gayonan again sa second term kay wala mo babag-babag na ko. At ni Handel, I have studied this carefully for so long time. Sa US government, na sila gitawag na usa ka departamento sa energy na NREL. NREL means National Renewable Laboratory. Mauling niya sa Pilipinas sa dugay ng panahon din ilang gitanaw asa ang mga wind potential, hangin, o asa ang mga kwan. Na ito gitawag ka na sila nga highway sa kahanginan. Ang highway sa kahanginan, nahibaw ba ta nga at bang yun actually sa Hagna ka na mag iyong kamigin. Ang taas niya na Misamis Oriental. Gito sa Misamis Oriental, kamigin, hangtod na nadinhi sa Bohol, maigo ang Hagna, Duero, Valencia, o Garcia. Pero sa sigon sa analysis na gihatag nila kay naa naman na ang resulta kanang niya sa Hagla igo gud sa Mayo ug sa Duero. Mao hinungdan tanda nang hindi ko ana kay og kining renewable energy pareho aning wind farm pinagil sa mga wind turbines,
dahil mga wind farms, wala po kayo na the result that nakita man mo nga amo ang highest peak, no? So sa ridge of the mountain, buko-buko, mahimo na diha, tourism pa. So, huwag ka nang butanga na naapoy puerto, naapoy economic zone, naatay, renewable energy, baka tabang pa may sahagna, di na sahagna, buhol pa. Eh, baya, ang atong na probinsya, wako masayo, na kinahanglan o 100 more or less minimum megawatt. So, ang atong production sa buhol sa pagkakaroon, wag yun, kaya nakahibalo ko nga diya, o tatay, less than 10 megawatt ang gikan sa atong mga hydropower? Gikan sa hydropower. Because of the bagyo, mura o ang uban karon wa pa makabalik. So, kinahanglan yun, Atty. Handel. So, ang usag na probinsya, doon ay maayong power, doon ay maayong water, tubig. Sigurado ko na maugyod ni ang susi sa mga progreso sa atong probinsya. Mahinunggan na ni support ako, hindi nag-usap politically, no? Mahibaw ko nga daghag mga pamaagi kay kinisi atong kini-atong congressman na mahimong gobernador. Diwat diyan ni siyang amahan na very resourceful usap. Di ba? Hindi ako nagbata. So nakakita ko nga pastilan kung tagaan yun ay o lugar o kahigayunan si Congressman Aris, labi na iyang panglantaw diha nga i-reject ng iyang mga economic zone. Then, mahimo po siyang gobernador, mangayog yung kundiya o panabang, dadaan na dresaga, naatan ang mga butang na pwede na mo nga par pag-tabang-tabangan. Yes, Atty. Yes. Wapo kayo ang imong tagpaklaro ngayon, Joseph, alang sa katawahan. Ang kaayuhan sa pag-establish ng economic zone, ilagi na nga intandam kini sa plano na panghinusgan ang pagpabutang ngayon o power source o water source. Mayor Joseph, ang imong parting statement sa ating mga listeners. Okay. Atty. Handel, daghang salamat sa kahigayunan na nalipay ko nga nakaampag-paambit ako sa mga panghuna-huna o plano sa hagna. Puhon-puhon, I hope may tabog yun nga ang usag yung tabulano mao'y mao ka o grinda sa ato mga gamhanan nga tunay ihunan ang panglantaw. Magkasalamat ding daan din sa hagna ka nakaibaw ko na makabot na mo ang angay ng mga progreso o development para sa among mga katawhan o sa among lungsod. Daghang salamat, Atty. Handel Nagulay. Daghang salamat, Mayor Joseph Ramirez.